sewing machine. Ricar ang brand. So, closer look. Mo ni atong Ricar sewing machine. Siya. Unsa iyang stitches, ma'am? Mauni iyang stitches. Na straight, na zigzag. Daghan siya og stitch. Mo button hole sad siya. So, dili na jud ta alkansi ani nga unit, no? So, Ricar siya from Japan. Very nice brand. So, foot pedal control. Ha? So, very nice nga sewing machine. So, pwede siya pang cortina, pang sinina, pang carsones, pang pants, pang bedsheets, tanan-tanan nga gusto ninyo tahion, pwede gyud kaayo ani nga sewing machine. So, very nice jud kaayo siya, easy use, in best condition from Japan.